Duol kamo kanako kamong tanan nga gipakapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sunda ninyo ako kay malumo ang ako og mapaubsanon sa espiritu og makapahulay kamo. Sayon ang akong yugo nga akong isangon kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Dalay ko ng Dios magampo ta. Buhi ug dalay ko nga Ginoo ang Ginoo nga nabuhat sa langit ug sa yuta mahan Father God na kami tanan tibok simbahan sa ani nga ato Father God Ginoo simbahan sa Mandulok ang Mount Carmel Carmelite Assembly of God Father God nagahanyo kanimo nga nadasig mi ani nga tulong nga among madungog karon among ma-share karon Father God. Wala imposible kanimo haom ang imong tulong sa among gikinahanglan busa Father God Ginoo sa tanan nga mga kalisdanan problema nga among nagian kabalumi nga naa ka andam nga mo dawat ka namo bukad ang mga kamot sa pag-imbitar ka namo nga mo kakus kanimo man. Salamat sa imong open arms. Willing nga mo kakus ka namo. Willing walay pagduduha, walay kasuko. Sa tanan nga mga anak, sa tanan imong anak Father God nga nangandoy ug kapahulayan kabugaton aning diri sa kalibutan busa aman Father God Ginoo. Kaom kini nga sitwasyon, kini nga teksto. Salamat sa kay ang lugar imong gipalibutan sa imong mga anghel para si Satanas yung tampon. Hindi gyud kilabot ka namo. Kining tanan amahan, akong ipasalamat lamang pinagi sa imong bugtong anak ni Kristo. Among Ginoo luwas. Amen. Pamilyar man nato mi nga kuan. Nami kay paminaw no. Papahulayon ko kamo. Makapahul sa bersikulo 28 ngay nakabutang diri papahulayon ko kamo. Gibalik pagka 29, makapahulay kamo. Inuot paghani sa itong kinabuhi. Nga kung na si Kristo, makapahulay pata. Nabay kapahulayan. Nasa ko istorya din nyo mga igsoon. Kung maminaw ka ani, murad yung kang makaingon ka nga, murad di ba na tinuod, pastor? Pero tinuod ni siya. Bahin ni sa sulat sa magazine ba Hemispheres ang pangalan international ni magazine bahin ni kanang mga ship bitaw kanang magluto-luto dito sa Spain Barcelona gyud particular nga siyudad sa Barcelona Spain dunay sikat kaayo nga restaurant dito sa ana nga lugar kitang gingalan na siya El Bulli pero ang nakatingad ani mo ani kay sa ilang kasikat sa ilang pagkasikat sa ilang restaurant galing kung dili sa tuwa si kasikat diri nga restaurant pero wala lagi grabe ni kung pagkabasa dili lagi ko halos mo tuo kay ngano kinahanglan kung gusto ka mukaon nga restaurant 6 months pa daan magpa-booking ka na magpa-reserve ka na grabe po no uyaw kasikat jud kay ni nga kuno subon ako sa Barcelona ning hitabo Spain ang ngalan sa restaurant El Bulli tag-iya ani sipon si Ferran Andrea ang nakagwapo ani nga restaurant kung gusto ka mukaon dito nga para sa tuwa luksong lang ka nya dito musulod lang ka dito mukaon ka kakaon ka dito sa kini nga restaurant within sa 6 months pa before ka mukaon dapat naka-reserve naka-booking na ganito grabe no. Sa ilang kasikat, daghang kay mga award, mga international nga award, ilang nga dawat sa tungod sa kiunsa pag-manage, dili ang gwapong maminaw na mga HRM. Sa ko dili kay ko kuan, grabe sa magpa-reserve ka. Pero magpa-reserve ka daan 6 months, pero kalit lang tigyan ingon. Ipapahulay nato ang restaurant for 2 months. Ang mga trabahante, pwede sila mo duty
Pero dili na bahin sa pag-atiman sa mga tao nga mukaon, kung dili mag-meeting lang o magplano unsay buhaton sa restaurant nga para ma-improve pagyud. Bunako, kung ikaw na sa Pilipino nga thinking, imposible gyud tingali na may tabo. Kay ngano? Grabe ka sikat, dili jud ka kakaon dito. Within 6 months magpa-booking pa ka, magpa-reserve ka, aya ka makakaon. Kalit lang niingon dayon nga munaog ay umuundang tag kuan sa serve sa atong mga customer kay 2 months. Ang atong buhaton report ta tanan mga trabahante kung na may improvement nga buhaton sa restaurant nga kaya nato. Pintal-pintal lang ka kita ay mamintal, pero ang main jud nga kuan nila nga purpose nga nung gisira tong restaurant for 2 months para lang jud nga makaplano sila, makapag-una-una ang insakto kay nabantayan sa tag-iya. Bisan gani sa kabisi sa mga tao, iyang pangutanon ang iyang butang tanang supervisor. Mura na di nakabalo mo tubag, kanang kuan mo to sir, kanang ano na ba? Wala na insakto, pagtubag. Kabalo gyud siya nga kung pasadaan to niya, posible gyud nga mapektuhan ang operation sa restaurant. Tinuod mo na siya. Nakiistorya ka ninyo. Kung nakabantay mo ng Facebook, sikat kay na. Sa una, nawakwak mo yung ko na. Katawa si Guyo. Carlets gila. Facebook. Ikaw diha, Sandra. Standara. Wala man, saka sila hapon, no? Wala eh. Dito man mo sa atik, na naman yung atik, nabuhatan naman ako. Tawa mo ko, kauna naman ko daan. Asa man kentay? Ulog na ko. Dalag, tulog. Taw-taw ni Sigal, nakalit ang cellphone. At tayo ning batan, mura mag-ako po sa una. Magkakuan, oy. Yan, mura na ba ka? Ka-expect ka nga katong gipost ni mo, dagay likes. So, wag kayo kaabot 20. Paglain na itong una-una. Yung no? Mapatayin ta. Sige, ang guys ko Facebook kay before anang Facebook, naay usa ka saan eh, tawag mura po Facebook ba? Naay usa ka tawag ni ana kada Facebook, mura mo site ana nga Social. Ano yun? ha? Social network niya. Social network nga sikat kay sa una. Pero kalit pag gawa sa Facebook tabunan gyud siya. Friendster. Ha? Friendster. Kay kasalig ang gadumala ana nga sikat na gisina. Ang Friendster man gud mo post kag Facebook pero mura gulay mga comment no? Wala. Oh, mura lang taguan mo maka ang imong mga friend po dito makakita lang sa imuhang mga gipang post mo admire po na sila pero dili ka like. Mo na akong giingon sa inyo kaning nga restaurant nakabantay gyud ang tag-iya nga kung dili siya mo post para magplano sila, makarelax yung trabante, sige lang sila dawat kay sikat kay sila, posible nga mayabog yun sila. Kay naa naman po'y bago nga social network nga gahuna-huna nga na. So, o niya, nakapatent naman na, kung umagi pa ng patent, dili na yung kakaawat ana. So, pag sunod sa Facebook, nga na i-post nga picture, makakomment pa ka dito, comment pa ka dito, kasi gusto nimo maka-like pa ka dito, wala na. Hinahinay na yabo. Ako ay nakadungog lang ko ng Friendster, pero ako kabantayan na. Kaya ako nabantayan dyan Facebook, pero pag sulod ng Facebook, ang bawak-kuwak na judayin ka. Ang kita, juday ka, tanang bio nga, ana rin. Chat, Bio sa likod. games, mana siya tanan. Pag umanok post, Guyong, pag mata ni mo, abri na yun, kinita na pila ni like, no? Nga na ang kinakuan. So, nga na mga igsoon. Katong akong gihatag nga example, katong sa restaurant dito sa Barcelona, nga ang management, gatanaw gyud siya nga sa atong kasikat karon, wala na lang gyud taga plano o kung sa pay mga innovation nga atong ibuhat para mo mas mugwapo pa. Sige lang tagdawat. Una-una, 6 months ka, gusto ka mukaon diya. 6 months in advance, magpa-booking pa ka dito para sa kuan, para lang yung magkakaon ka na, tungod sa kasikat. Tanan nga mga international nga awards, about sa mga restaurant, nga kuan, sikat yun sila.
mga international kanang taga ubang nasod mo adto lang gyud dito para kay nakadungog sila kanang mga milyonaryo mo kaon lang gyud dito mo baka-appreciate yun nga guwapo gyud. Pero sa daghang kay kwarta sa kalit lang niingon ang management nga ato sa nipotlon. Kaya akong nabantayan nga atong matabantis tungod sa kabisi di na kanon naging sakto. Oro na lang pag-serve. Inga kung wala si kanaon na anak posible nga pareha sa Princeton may tabo siyang restaurant. Kaya ang ubang pong restaurant, naka-observe sila, sige na po to sila una-una, unsa yung guwapo na itong kuwaton, para maibapsa na ito ng El Bolye nga restaurant. So, nakabantay tag-iya. Iyang i-close for 2 months, kinkaplano sila, ang turong buhi pa, ang restaurant. Now, pareha po na sa tuwa, ha? Ito man na ko yung hatag sa inyo, ha? Niyakita estudyante tanan. Grabe na siguro ni Hagi estudyante, ano yun. Kapoy kay gikas June, kapoy kay ng klase na kasabanan sa maestra ng saba. Apol sa summer lipay kay tayo bakasyon na gyud. Pag abot og Mayo, lami na kay ibalik po sa eskwelahan. Lami na kay itudlo ang estudyante po lami na kayo mo eskwela gyud. Anay upang estudyante tuman sila tagap na yun. Pero naagod sila gibati nga kanabitaw gikan sa bakasyon. Nakabantay gyud sila nga lami gyud ibalik og eskwela asa mga maestro lami kay tudlo. Ingana ang ingana ang kinabuhi. Ang akong istorya sa inyo ay singani. Dili lang na sa mga tao o sa physical kundi sa spiritual kinahanglan kita pahulay. Kung walay pahulay naagyo ng mga burnout, kapoy, problema dili kay kakasakay. Dili kay kadasmag sa problema pero na kay kaning giingon bitaw diri ningon si Kristo o nga. Dool kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. So, mga igsoon, kinahanglan kay na galing lang na po ko istorya sa inyo ha. Tagok ba? Si pastor katong pag-ingon ako nga mogawas jud ko diri. Kay kanang gusto na ko magatuaton lang ko simbahan, ubang simbahan. Sakay kay pastor na kay kabalo gyud siya nga pastor gyud siya. Sa iyang pagka-pastor God for ako 14 years kana siya tingali. Ano na siya sa mga 17 years, 18 years ba na siya. Apit ang ginag wala pa gyud na siya kana gitawag o kana bitong pahulay. Wala pa gyud na siya katilaw. Kana pahulay ang street ba. Busa gani nag-istorya ming doon siya. Ingon siya nga gwapo mo na imong plano brad. Kay maabot ang papahulayon yun itong pastor. God for 1 month. Sa ako po, relax po ko kay ako naman nang take note ng mga kinibago ni ngawali, bago na ako kitunan. So, pwede na po na ako ma-share dito. Pero lahat ang plano sa Ginoo. Atuon ko Amerika, Amerika. Padayon sa ta. So, nigawas na. Kung Kristohanon ka, unya nay mo kalit lang nga problema nga mosulod sa imuha, then kulang ka spiritual nga pagpapahulay, ianta ka maigsuon, pareha ka springster. Guba ang kuan. Aguba ka. Daghan din nga backslide nga mga Kristiyanos. Galing si Kristo. Kung atong basahon, tanawa ang Marcos 31. Size 31. Special lagi ni kaning worker ha, kaning trabaho gyud kanang share sa pulong sa Ginoo kay dili raman ang pastor. Kada gibuhat nilang Sister Binda o mga kauban pa niya, ka-share na sila sa pulong sa Ginoo Bible study ang sani Marcos 6:31 ingon siya diri ingon si Kristo. Si Kristo gyud kaayo, si Kristo gyud ang nagingon. Daghan kaayo ang mga tawo nga puli-puli pangabot o panlakaw tungod ini si Jesus ug ang iyang mga tinunan wala nay higayon bisan gani sa pagpangaon busa mingon si Jesus sa iyang mga tinunan. Mangadto kita sa dapit nga awa aron makapahulay kamo jutay. Jutay. Ang atong tanaw na itong sitwasyon katunggang Kristo sa una. Ang sitwasyon sa una is si Kristo rabigas ang yaw. Ang iyang mga tinunan na minaw nagtuon.
estudyante siya ni ang iyang mga 12 katinunan, estudyante ni Kristo. Pero kasi Kristo gani kabantay nga kinahanglan na po nimo pahulay. Pangatos mo sa mamingaw nga lugar, kamukamo ra o pahulay o jutay. Ang ato po nang i-identify kay ngano kung di nato na masabtan, so kung makapahulay ka ingani bitaw ka lang sa pagpangsangyaw ka ng pag-Bible study na kay pagkapahulay bisan lang 1 week. Pero lain man atong pahulay ko, pares kalibutan man. At magsyudad, at dagat, na isaba, kanising along, Video kay. medyo, tanawa kung atong basahon ang giingon ni Kristo, para bitaw pagbalik nimo, presko kahit ang bisa unsaon pagdasmag sa yawa. Dili. Kalahok tayo ka, atong basahon ko to, ang kwan. Katay kanilang kwan, kinilang isa. Daghan kaayo ang mga tao nga nagpuli-puli, mga pangabot o panlakaw tungod ini si Jesus ang kung iyang mga tinunan wala na nahigayon gani bisan gani sa pagpangaon. Grabe no, grabe ka nagbaga sa duot nga katawan, ultimo pagkaon halos di na sila kakaon kay ngano at timanon pa nilang mga tao daghang kayo kapas alog mga masakiton mo na si Kristo ani kay maayo mo gyud ang mga masakiton mo na yung mutapok gyud ang mga tao siya. Pero sa baga sa mga tao usahay tungod sa kabisi nila, usahay din na sila kakaon. Busa, nakabantay si Kristo nga kudugayan kung di akong mga tinunan. Kung dili na ko ni papahulayon, hitabuan mabackslide yun mubiya sa ilang pagpangalagat. Hindi na sila kasabot silang kagalingon. Ikapoy sa pagpangalagad diha sa espirituhanon gabahin. Busa ningon si Kristo, busa ningon siya, busa ningon si Jesus sa iyang mga tinunan, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron magpahulay kamo jutay. Jutay lang. Pahulay po o ato po na isgutan. Basta at least aksapta na itong jutay. Sumubalik pa yun ay ka o dasmag. Diha na po sa spiritual nga bahin. Labi na ng pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Now, ako lang ipaklaro sa inyo kini nga papahulay lahi sa atong nasabtan. Kana bitaw taga Manila. Ngiingon tuwat sila sa Manila. Sa probinsyano na sila. Ibutang talag taga Iligan. After 3 years, miingon na sila. Uli ikaw siligan, kay bakasyon pa rin para makapahulay pa ko dito. Pero pag abot may nadiri, may napahulay. Sige na, kung dili Kristohanon, gainom na siya, sing along, ingana yung gibuhat, wala gipahulay na. Pero sing una na, nakapahulay siya sa trabaho dito. Sa atong bahin, kung sa spiritual nga bahin, kung ingani ang nasulod sa mga una nga klase nga pagpahulay, dili mao. Dili yun mao. Opposite ka. So, pumabalik na po ka, ingon ni si Kristo, atong klarohon diri, mga tudapit sa awaaw. Awaaw nga lugar, ang giingon diri, kung sa to, mga to kita sa dapit nga awaaw, aron makapahulay kamog jutay. So, mao nang wadyog ko sa karon, natingala ko kaming susan sa una, 12,000 among gipalit ang yuta dito sa Usamis, dito sa to sa? Sa to dyan? Third? Remote mo ko itong lugar. Wala man nakatos dyan. Si Third din nakato. Kuyog ko taning gamay. Si Inday pa din ako pakuyugon kay... Sa to? Linusas, Usa ka, doon lang mga nabitas ragod. Nga ni Paul, kaya usa ka oras ka pinra may inuhay ko niya. Inayhay na po niya siya nasaka. Pag-abot ni mo dito, kuapo yung kay nga lugar, sultian ta mo. Kay nga no, mingaw yung kayo. Kay wala, naiba, hindi nga na po tingali. At bang, atong unahan kamay, makita ni mo na balay, ni tao na. Then, katapusan na siya ngayuta, nga gipakuan sa Ginoo, sa gobyerno, nga diha mo pwede nga magpuyo. Ang unahan na dili na napahilaptan gi-reserve na sa Ginoo. Anong mag-Ginoo man sa gobyerno. Para lang yun na nga manaag yun tayo matanawan pa yun nga mga hayop sa ako pong nabasahan nga ang tao kung mo-detach siya sa electronics mausap ang iyang panghunahuna. Naa siya mga gwapo, naa siya mga panglangtaw nga hayag kayo gwapo nga mga plano. Then
ang imong mga problema diri sa kalibutan, ang imong mga sakit, ang imong kalabat sa ulo kay imong nabantayan nga kanang mo apas bitaw ka sa yung sa man uso diri sa kalibutan mabantayan nimo nga mawala na siya pero lisod na ko napasahan ingani ang i-recommend siya siyang kauban pod nga Kristiyanon kuan man siya manager siya sa kadako nga kumpanya dito sa parts sa Europe gignan siya nga i-try ko no isa 1 week lang ayaw pagdala cellphone adto nakoy lugar nga maadto kag awa-aw nakay bugas ito ang imong dalon bahala di ka magdala Biblia pagdala libro basa lang mubalik ta sa panahon nga ato ni Kristo nga wala basa ra gyud ta wala tay tan-awon TV na wala cellphone wala pero meron linga sa gyud siya kaya kaniya sige try gyud niya i-try gyud niya linga sa gyud sige gusto gyud siya mutan-aw unsa naga akong kumpanya ron ato iyang kuan kay ngano gusto siya sa kining cellphone nga monitor niya pag abot niya tulo ka adlaw nakabantay siya sa kagalingon wa di na siya mangita sa cellphone pag abot niya kay kaupat ka adlaw nakabantay po siya nga tungod siyang kalaay mangita siya kung siya basahon wala siya sa kalibutan kanang bitaw sa kapaspas sa kalibutan kapokus siya og nakabantay siya nga sa una mubasa siya ng libro dugay na niya gipalit gibutang lang niya dito sa suok magbasa siya dili siya kasabot kaya iyang una-una wala lagi ganun sa kabisi sa kalibutan nakasakay na ang iyang una-una dito karon sa iyang kamingaw na dito wala na sila una-una nalimot na po sa cellphone unsa na wala na siya may kaupat ka lang di basa sa cellphone ay cellphone siyang sa iyang libro nga dugay na palit nga gwapo nga libro nakasabot siya pagbalik niya after 1 week ni balik siya hasta ang iyang mga kauban sa trabaho nalipay kay dili na siya sa putol naagyo di ay ang kamingaw nga lugar na something dito pero dili ta ka-appreciate mabot naman ta diha sige padayon ta mga ison at least nakuha ninyo na naspantayan po ninyo nga ang mamingaw nga lugar gi-recommend yun na sa Ginoo especially sa mga Kristohano dingon nyo sa panglakaw mo ato sa waaw nga lugar magpahulay ka Diyo ayaw bakasyon kumuundang raman ko ay mugawas raman ko aning simbahan gi gusto ko mo ka na mo pahulay o niya mo adto ko sa kung igagaw ditong palahubog pug dito sa Cagayan mag video kira ko dito pagbalik diri gubot gyapon ako na pero kung kaning gi-recommend ni sa Kristo atong Ginoo mo adto kag mamingaw nga lugar then kay naka-attach na maguta sa kalibutan ko natural gyud na mangita pag kita kunog cellphone ingon to siya itong interview mo po itong ipapahulay dito. Pero pag abot niya, tulog adlaw, lagi na kuratan na siya. Apo naman lang. Wala na sa kanya, una-una, kuno ang cellphone. Pagkaugma, wala mo sa kulay, buhaton. Kita siya sa libro. Doon ng libro ha. Yung gibasa ko, yung sulat, di siya kasabot. Yung gibasa, kaya ay yung una-una, sa kuhan. Yung gibasa, limpyo kay yung una-una, nga nibasa, sabot-sabot. Di pagbalik niya, sayang ka, manager man siya, nakuratan niya tanang trabahante, friendly lagi si boss. Mo tong ang bully nga restaurant, sikat kay dito, nakabantayan na. Tingnan niyo, nakabasa po siya. Dili pwede nga, sige lang tagtrabaho. Ang atong trabahante, pares, hasta ko, tag-iaris. Mo, 2 months, wala tayo trabaho. Wala yung luto, nga isgutan, o siyang mga putay, wala. Kinahanlan, magtabi-tabi lang tayo rin, mag-duty ka na, pag-uman, o patawag lang kong meeting, kuha ng meeting nga, isa may mga suggestion, ano lang. Naagyo yung mga bago nga limpyo kay mong nahuna ang gawa sa imong hatag. Unsa ning espirituhanon nga bahin? Kung padayon na ta. Ganahan ko ning lagi sulat ni Robert Solomon. We are uncomfortable with silence because in silence forces us to face God. Kung dili gyud kunta kirang tao, dili gyud komportable kung moadto sa lugar nga usa ka mamingaw. Kay tao man ta, di man ta Ginoo. Kay ngano, sa dito na ka mabantayan nimo. Wala na gyud kilaing malingi tungod sa kamingaw sa lugar kung kadala kag Biblia, mapugos gyud kag basa Biblia. O sa imong pagbasa sa Biblia, kay na-detach nimo nahuna sa kalibutan,
hinlo kay mo nahuna. Focus kay kagabasa, masabtan nimo, natagbuan nimo ang Ginoo. Matagbuan nimo ang Ginoo dito. Sultihan mo mga igsoon. Lami kay paminaw no. Dito manggos diserto, mo lagi na ning diserto, kay desert man pud basta mamingaw ang lugar. Wala man ko kay kanang ipalayo jud ka sa electronics. Kanang mga high technology ron. Ipalayo jud ko ana. Kana ra jud kanang itong libro ring kung Kristohanon ka, wala gyud na lain-lain nga libro imong dalon. Kung Kristohanon ka, Biblia. Bisan pag dili kay duruot kay ka nga Kristohanon diha sa Ginoo. Moabot ang panahon kita 1 week lang pag ubot sa 4 ka adlaw, wala na jud kilang mo boring man. Wala na, pero wala na po kalangita sa Facebook, ay sa cellphone, pero giburingan lang ka. Kita kang Biblia, sa una, di ko kasawa, dili kay kasama, pagbasa ni mo, hinlo tanan. Klaro ka ayo tanan. Kaya ang Ginoo, nakikistorya na nimo. Makikistorya ang Ginoo sa mo, ing-ani nga mga lugar. Tugay na ko kasabot tanan. Usa gani kaning bako pa nitong simbahan. Mag-away mi ani, ako ora pa kinig-ba. Yan. Ako po sa una kay mas kanyon ang puning kuha pero nakasabot na magkukuga. Wa man ni mahimo may pagbulayas. Dili na ko padulong. Tangkan na mingaw nga lugar. Paghapon na wala nawala nang kainit sa ulo. Wala na kus palay. 1 week lang gani. So, padayon ta mga igsuon. Dito sa kamingaw nga lugar, ang imong pangunahuna, ang imong mga plano, ug ang imong unsaon nimo pag-prepare para pagbalik na nimo dito sa kalibutan. Gwapo gyud kini siya. Matungalan ng mga tao kagwapo ba sa imong plano? Pagkagwapo ba sa imong gihunahuna? Pagkagwapo ba sa imong mga pangandoy? Kay dito, dili naman ikaw ang kuan. Makitaan mo ko nimo nga gawas nga naningkamot ka, ang Ginoo imo na nagpaduol na ang Ginoo. Wala nimo muadto taron sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Una si Kristo. Sa kibunyaga na siya ni Juan, kay napa siya sa kalibutan, panday to siya. Ako mo tan-aw lagi ko matay lami atong unsa kay trabaho nga panday ni Ginoong Hesus sa atong panahon na no, katuwa pa siya ga ministry yun. Gwapo gyud tingali kay wala man ano bitong dili magtanaw oras, Diyos yung trabaho. Kabantay naman si Kristo nga Ginoo gyud siya. Ay Ginoo siya nga nagpakatao, pero gapaabot siya sa signal. Siya nga man nga go para magusangyaw naka ang emotion imo nang tumanon. Ang pagbunyag niya, unsa may sunod na hitabo sa pagbunyag ni Kristo? Di ba niadto siya mamingaw nga lugar? 40 days and 40 nights. Siya tuwa dito. Unsa man siya, napamalandong na siya sa Ginoo. Pagbalik niya, sabot na yung kaya niya unsa iyang misyon. Sa iyang pagbalik, bisa ganing ang kamatayon, dili na yung magkapugong siya. Wala pa yan, nagpalansang yun siya. Waman siya yung nagkuha po siya espada, nagbasay siya sa dakop niya. Wala. Ready yun siya. Ingana ang gwapo nga kinabuhi sa Kristohanon. Kinabuhi ni Kristo, na makitaan yun nato niya ito siya mamingaw nga lugar. Asa man natagpuan ni Moses ang Ginoo? Unsa nga bukid? Mount Sinai. Sinai. Ang mingaw na nga mga bukid kay wala gyud nay kahoy dito. Gaya desierto maguna siya nya nay kalit nga ni bukid. Wala gyud nay kahoy dito. Kalit lang nakabantay si Moses nga gasiga mo tong parte sa bukid. Yang giadto kay yang giimbestigar siya ang nabantayan ay sampinit man kanang kalibuna kana sa kasagbot na to. Nasunog pero tingala siya kan di man maog daw. So gusto gyud siya midol. Gusto niya imbestigahan sa nangaw siya nitabo. Itingog lang kalit ang Ginoo. Sa mamingaw nga lugar, naa ang Ginoo. So, kung dili man tingali ang atong encounter para po ni kang Moses, pero kung mubasa ka sa Biblia, so tiyan taka limpyo, lami kayo, sabtan yung kay nimo. Kung kita magbasa tayo, usahay nga nung naingani man eh. Dili mo masabtan. Di na sa imong misyon sa imong kagalingon. Pagawas ni mo na, ingana, 40 days para ka Kristo. Kikang gas kamingawan, sige na kagatubag Biblia. Pagawas mo na hasta ang mission nimo, magkabantay ka. Murag i-reveal na sa Ginoo. Para kang sa Kristo ba nga kabalog yun siya. After 3 years niya nga kining
pag sangyaw sa may balita, kabalo gyud siya nga isang ay lang sang gyud siya. Sige na bisag ingon siya nga tinunan, mamatay ko og sa pagkatulog ka adlaw mabanaw ko. Iyan na ba nag-istorya? So, nakabalo na gyud si Kristo. Dito na niya nabantayan, dito sa Kamingawan. Tanan nga mga biblical nga mga personalities kanang dagko bitaw kayo nga niagi gyud nabuhi dito sa bukid. Nagkwento, nagkatabuan nilang Ginoo dito sa bukid. Si John the Baptist. Patingala na ba ka na John the Baptist, maingon lagi ka nagpuyo dito sa disyerto. Mingaw nga lugar, ang iyang pagkaon sama dulon ra og dugos. Pero bisag si Kristo nakabuhi sa istorya nga kambayan kan John the Baptist. John the Baptist kung tan-awon nimo na ang iyang kinabuhi sa Biblia, walay milagro nga gibuhat bisag isa. Pero ang pulong sa Ginoo niingon gyud siya nga walay laing propeta nga sama niining tawhana kang John the Baptist. Nga naman sa kadaghan nga tao sa kalibutan siya napilian nga mag-una ni Kristo. Mura bitaw andamon ang kalibutan kay moabot ang Mesaya. Si Kristo. Siya napilian. So mingon to siya, niingon to si Kristo nga sa kadaghan nga mga propeta pero wa gyud molabaw kang Juan. Pero unsa may nasabtan ni Juan? Igo ra kung imong basahon ng Biblia, igo ra man niya siya mo introduce kang Kristo. Dito na siya pag human niya bunyag niingon siya, dili ako ang manluluwas na ay mo abot nga mas labaw pa nako pag pabunyag Kristo, mao na ni siya iyang gitudlo mao na ni siya. Pag human ana niyang ministry, inahinay puto siya kawala hantod nga naputlan siya liog. Wala pa siya dagan. Bisan gani ang imong mission, maklaro na nimo o dili na ka mahatlok kung naa ka aning mga lugar. Pero ang problema pag hinato, ultimo ang pastor sa Iliga sa Pilipinas wala gyud ani. Yan ang pahulay. Karon nasabtan gyud ako nga kuan, ug nabiyay mga istorya, nabiyay dala po na Domingo. Padayon mura continuation na siya ani pero lahi po to. Murag mapadulong na mo kuan na siya. So di ba ang yawa opposite mo na sa Ginoo? Dili gyud na sila magkasinabot. Muna ang yawa dili ka nahagmingaw nga lugar. Tagal si pastor. E di ra pa ko ginahan og mingaw nga lugar. Naambot. Basta ang Biblia nag-ingon na kung di ka nahagmingaw nga lugar. Posible si yawa, mura nagkisinabot mo siya ba? Kaya Ginoo, madito man mo na matagbuhan sa minangaw nga lugar. Kana bitaw nga malandong na ka. Kana bi matingal na bitin ni Susan tingali kana ko mga anak. Pila na sinjo nakausap. Grabe po nagpagampo akong papa. Wala mo ko usahay mo ko kampo na. Namalandong lang ko. Saga no, na ko'y nabasahan. Ano kay kaya hantod nga mura naklaro-klaro na ay mo gawas na po dito. Oras ka pin ay. 2 hours. Dili mo gid na pa kanang mga nga maingon nga magampo. Ambot kung gaampo na sila pero sa ako kung nagampo ko dito wala mo gyud na. Namalandong lang po ko. Dako kay panahon ng pamalandong. Like for example, istorya ko sa inyo ha. Lahi akong panahona tingali og sa inyo ha. Kaya ang akong nahuna-una ambot nga unsa nako? Pura ris Kristo. Gusto ra ko sa akong nahuna unsaon ako pagtabang ang mga galisod nga pastor. Dili na ko selfish. Kana bitaw mangita kog simbahan nga dako mga apply ko dito kay gwapo kay ko credential o gwapo dito kay mga doktor, mga negosyante, mga abogado ang akong mga sakop nga congregation dito. Daghan na day ko tithes. Wala na ko gunahuna na. Sabi day ka. Mausab ka kung nakay pamalando. Mausab ka kung ato kag mamingaw nga lugar og sige lang kag basa sa Biblia pamalandong makikistorya ng Ginoo sa imo. Mausab ko matingala kasi ngo dili man ko ingani sa una hangulan man ko. Ultimo gani na sa eskwelahan namo kada piso-piso sa mga bata daginutom. Karon lahi na. Periodical exam. Pasumangil lang. Dili ka periodical kung wala 5. Sa may koneksyon 5 pesos. Sabi yung mga istra na naka-apply po ka na sa una. Pero karon naging bata, sir.
Pwede ko mahula mo bond paper, sir? Wala man yung gusto. May activity may drafting, drawing. Sa likod bond paper, buta na akong utang. Bayaran mo na, pero magkatrabaho ka. Salamat, sir. Kung trabaho kita na sa una, sigurista. Dili yun na. Lahi na. Mausab jud ka. Mausab jud lagi ang tanan. Dili magud na. Dili jud ka labitong. Kung ang imo kinabuhi na ka sa Facebook, pag matani mo na ang imo din gina na Facebook, okay lang tingali na kung pag matani mo kahuna-una din ka sa Facebook, pero kino na gapos din ka og there's like akong tan-aw dito. Pag yung ka-like si Kuan, lagi na ako na pag sinulog mo, kung kita mo sa skilahan. Na. Okay lang na. Ten meron imong mata, katubang ka sa Facebook, pero lahi man imong atensyon. Dili man pagkalibutan, di mas Ginoo. Bahala kung wala mo like, kabalog yung ka nga na ay makabasa na. Naamoy nabantayan sa Biblia, na naamoy dili masabtan. Katubitang para sa itong topic sa una, nga katubitang church, ang simbahan, nga misteryo din na sa una, kalit nga nadayag. Ipaklaro na nga, kini din magtapok ang mga tao nga wala na discrimination, dato, pobre, tigulang, batanon, bahay, lalaki, ang tanan magtapok na, misteri na, sa una dili na, karon pag-abot sa simbahan, dito na nakita ni Pablo nga gidayag na naay daghang misteryo ani. Pero gusto ka matagpuan nimo sa pag i-reveal sa Ginoo sa imo, try sa kung giingon sa inyo. Adtog mamingaw nga lugar. Kung kaya nimo i-fasting sa 3 ka adlaw lang, 2 weeks lang ka dito, naagyoy ipadayag ang Ginoo sa imo. Ako gani wala kay ikaw na ato nang mimingaw nga lugar, pero wala may pastor ka istorya na ko ani. Kanang kanabitong katong pagbasa yun ako ba. Mo nang ni akong giingon sa inyo nagunsa ko dito sa payag na Malandong. Ingani akong nakuratan ko sa Ginoo. La, gipadayag sa Ginoo. Unsa gyud kahulugan ana nga verse. Kata bitong giingon nga walay luha dito sa langit. Ako nang balik-balikon yun ako na. Kaya wala pag yung pastor ka ingon ana kung gipasabot sa kuha. Pero ang Ginoo gipadayag na sa kuha sa Pamalandong. 2 hours kung sa 2 hours payag kaunsa ka na dito. Pero gatubang yung Biblia. Wa po ka nga sige wa po ana ang baba. Ako something na siya dito. Pamalandong. O diha sa Pamalandong nakagistorya ang Ginoo sa imo. Sultihan ta mo unsa ka gwapo ang langit. Wala gani kumingking unsa ka gwapo ning kalibutan. Kaya ang langit ingon ang Biblia, walay luha dito. Ingana ra tong nasabtan. Pero kung imo na panalundungan ug motubag ang Ginoo sa imong nauna, masabtan nimo nga grabe gyud ang lugar kay ngano. Ang tanang tao diri sa kalibutan, bisan pag ikaw pinakadato diri sa kalibutan, Bill Gates pa imong papa ug ikaw gyud Bill Gates, muhilak gyud ka. Kung mamatay ang imong simbako anak, mamatay imong mama, imong igsoon, muhilak gyud ka. Pero unsa giingon sa Biblia? Walay luha sa langit. Diha ka makaingon nga, lah, unsa man ni lugar? Diha nakaka-appreciate nga dili na ko kaya masabtan sa kong ulo. Unsa nang klaseng lugar nga dili na jud ko pilakon sa Ginoo. Dili na jud ko mag-goal anong lugar. Unya dili ta maibo ka na. Gusto na to, bago nga cellphone. Pag mata na to, atubang jud ayon. Mingon po ko senyorita mo mabasa. Nihagi biya ko na. Ingano man di pastor ko. Nihagi ko ana. Pero sa kadugay na kung sige pamalandong des Ginoo, wala na. Pagkaguba sa kong cellphone, pangutan na akong sawa, wala na ko yung cellphone ron. Pagkatong nawala akong account, nako chance ko na gini. Gini na ako gulingon. Chance ko na gini nga ma-prove na ako mabuhay ko nga wala di na ako wala cellphone. Di na po kala ko pero maadto ko sa cellphone gamito na akong account inday. Kay gusto lang ko nga katong mga site nga ako gipang-like sa nag-like na po nako kay gusto ko monitor na ko unsa na po yung mga development sa kalibutan. Ingana lang basahon pa man ako itong mga friend niya nga okay ko kailangan uban. Iya mga account Katong mag-hi. mag-hi pa yun sa kuha. Gikapuhan din na sa kuha. Pero ang naong hindi ito. Mag-hi pa yun sa kuha. Sige na lang.
Na-prove na ako sa kagalingon, kaya ginilibiyaan sa cellphone. Kaya gid. Kaya, pero maglisod ang uban. Ay, maabot ron pa. Sulaya ninyo akong ingon. At mamingaw nga lugar. Ayaw yung po ng way tao. Bisa na lang tingali layo lang mo silingan ba ana dito sa unahan ana. Then pag abot nimo kupad kadlaw ay primero ng adlaw kung ana jud ka cellphone kanang technology kanang electronics sa panan. Mangita jud ka ana mao na ni dugay puro sa sala ba. Nadugay ni kay ka maibot dito atong sala. Ang saon na pila ka tuig kag sugusugol na nang unsa ng klase nga sala. Ino barkada tanan gusto. Nya karon gusto nimo kalit nga mo kuan. Bisag ako ni nagibi ako ng kinabuhi. Kapastor na ko dito sa Dalamas. Usahay madala ko ginom. Dili dali pero mo kanto doon karon nakaingon na jud ko nga. Lah, usab na jud inihina jud ko giusab sa Ginoo. Lahi na akong panahon na. Kato kong giingon sa inyo nga kung ang mga si Kristo ga-advise ato ang mga Kristohanon atos mamingaw sa lugar. Ang yawa mantog rang lami dito. Kay wala day yawa dito. Wala ang demonyo nang mamingaw sa lugar. Ato ra ko nang basahon. Mateo 13. Adilimaw, Mateo 11. A 12. Unsa man ni? Masayo pang istorya. Versikulo 43. Tinuod bagyod nga wala ang demonyo dito. Mateo 12 versikulo 43. Ang pulong sa Ginoo 43 na ara. Paminaw. Kung ang usa ka daotang espiritu mugula gikan sa usa ka tawo katong giyawaan nga tawo ipagawa sa pastor Kintahay kay tungod kay duol kay sa Ginoo ni gawas ang daotang espiritu magsuri-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan pasabot pud ani kina mamingaw nga lugar. Kung wala siya hikitan, maingon siya sa iyang kaugalingon, mubalik na lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa, mubalik siya o makaplagan niya kini nga wala pa puy, limpyo o ang tanan, kasangkapan, maayong pagkahimutan. Unya, bugula siya sa o mubalik sa nagdalaglaing pito ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya og manulod sila og mupuyo dito. Di na ko tiwason basa. Kung sinasabtan ninyo. Ang yawa, kung mugawa siya sa usa kaya sa tao nga sa usa ka tao, madto siya sa mamingaw lugar, mangita siya ka kung wala siya, mangita yun siya kasudlan. Dili pwede nga mabitaw tong ang espiritu katong gipahay. Sige, atos baboy ni sulod sa espiritu ang baboy. Wala din na sa kanang sa akasya na ni kuan daw tong espiritu. Tabi po, ang nabito, mahagi ka nito, kaya nidautan din ko. Nas tao kayo na, masulod kung dili sa baboy sa tao. Pagpagawa sa dautang espiritu sa katao, muadto siya sa mga kuan, mangita siya dito, dili man siya kaplag dito. Ano di man siya kakaplag? Kaya ang tao nga to dito balaan, dili siya pwede makasulod dito. Muna mo balik siya, o sulod, kung pwede katong tao, nga iyang gisudlan, iyang gibiyaan. Tanaw niya to, gahay naman, magdala siya lang espiritu, masunod siya dito, unya, magkagrabe ng tuntawan na, mo po nagiklaro sa Biblia, niingon si Kristo, hinlo ka na ron, ayaw na pagpakasala. Kanang tao, na nakatagbo ni Kristo ang mabackslide, sultian ta mo, miserable nga kinabuhi na agyo na. Nakakaplag na mga kakahayag, niya yung gibiyaan na kahayag. Wala, yun, matingala ka sa guling, wala na ko'y kalipay. Hindi mo na magibiyaan ang kalipay. Munang sultihan mo, ang daotang espiritu, dili yun na siya kakita dito ka ng iyang kasudlan lain, dito sa mingaw nga lugar. Kaya ang mingaw nga lugar, ang magpuyo dito, ang tuwa dito, makita niyo, kung dili ang Ginoo, kuan yun na ka ng mga tao nga Kristohanon. Ang mura mo yun ay ganahan dito, kung sa katanang-tangan ng tagabukid, kung nga nung magkunong mulangyaw man Manila, dili naman tingali kay magpahilpir na sila dito. Lamig na sila muna naon sa kuan. Pero sa bukid, ang ganahan na kanaramang mga ihalas nga mananap. Kung dili Ginoo. Ginoo ra ka mo kuno unang ikaw kung dool na ka sa mabantayan nimo sa gulingon kung dool na ka sa Ginoo. Matingala ka sa gulingon, ganahan kag mingaw nga lugar. Di na ganing sa una, kanang disco gyud sa una la, untol-untol yung sayaw. Karon bisag lang pagpaminaw, kapoy ba nasaba ba kayo?
Pero napaka sa kalibutan ay kapanikan na yung tul yung sayo. Pagka nanaka sa Ginoo, mausab, tingala ka. Hindi lang maguna sa pikas mo guna sa last mong igsoon. Unsa in English ganinang panaog. Panaog. Pana ba? Bow, Boog. arrow, Ako'y basahon sa inyo. Munang iyak kong ipangutana sa inyo. Grigo ni nga panultihon. Greek Proverbs. Proverb. You will break the bow if you keep it always bent. Kung imo kuno ng permanente ka na bitong pana, wa magut ta kaagigo na. Dili din na pwede nga ibawog na nimo permi. Kay ready na siya ipana. Kadugayan na mabalik yun na. Muna na nga kasagaran sa pana kung di na gamiton, mura i-release niya na. Katibitong kuan iyan para mobalik og tuloy ang pana. Kay kung sige na siya pao kay nakatensyon na siya permi diri sa katong ikot, kadugayan na mabalik yun na. So i-release yun na siya. Saktong gigong diri sa Grigo nga kuan. Parihara po nas tao. Kung naay permitensyon sa atong kinabuhi, mas kusog ang tensyon sa gawas kaysa espiritual sulod. Malayo ka, breakdown yun ka. Usa ningon si Kristo, pagabante ni siya nga tinunan, wala na ni. Kinahanglan ni Paulay, kung dili ni Paulay, wala na ni. Burn out yun na sila, wala na. Murang di naganahan, wala ni dasig, wala na yun. Pero whereas kung makapahulay na sila, naay mga insights, mga bago dito muubot, batingala sila sa imong galingon. Mura po nag-get laging istorya na ko sa inyo. Ang estudyante o maestra, pag agig bakasyon, nakapahulay na 2 months summer vacation, pag dayong eskwela, magpanikad lami na eskwela. Pariha gyapon na si spiritual nga bahin. Kitang mga pastor, kamong mga nag-share sa Bible study, kitang tanan, unsa may mong trabaho diri sa simbahan, kakinahanglan yung paulay. Ayaw sa diskuhan, ayaw sa syudad, mingaw nga lugar. Pagdala Biblia. Ayaw dalag cellphone. Tinuod yun na, kung naanan kang cellphone, magpanikad yung kakilamin at kung siya nagatong kuhan dito. Pero pagpahibalo po doy. Pasig pag tungani mo, 2 weeks kintay ka to. Pag tungani mo, wala na, gilubong na yung suon, ha? Namising. Iti uratan niyo. Ay, wala po ka papalo. Dito na ka magtago. Kaya kung ikasong emergency, mayroon pa ba nga? Ay, Brad. Ayaw lang ko gawas kong emergency ha. Dito mato ko ng lugar ha. Nakita ko niya ng lugar ha. Di ka, pahibalo. Patagal lang dato rito. Magkuratan ka magbalik ni mo. Nagilubong na yung simbako kinsa gilubong. Di po na maayo. Pahibalo lang sa kapadulong. Katong lugar ha, linusas kagwapo. Dili po ka kuyawan kay nami sa nami mga balay dagi gauma itatanan kasi sister Janice, sister Minda mura nagdili na ka sa problema kinahanglan natin pahulay misagwan week lang pero wala pa tayo pahulayan kamo na tayo mugkan asa mo dapit ayaw pagdalang cellphone kasi Minda di naman ganun kong cellphone kasi Janice kung pahulay ka pagbalik ni mo diri hasta na imong kanang bitong flexion nimo sa imong kapikas mabantay maka nay i-reveal sige nay istorya sa Ginoo sa imong bahin na nga sakto kay siyempre masayo pag Ginoo sakto so buhay nga Ginoo Father God salamat aning okasyon Father God haong sakto nga panahon ang imong ipadayag kanamo Ama kami tanan sama sa kalibutan kinahanglan paulan sa espirituhanon nga bahin kami especially kami nagasangyaw sa pulong sa Ginoo pastor man aga Bible study o tanan nga trabahante katrabaho da simbahan kinahanglan ang pagpahulay si Kristo ang iyang mga tinunan wala atong panahon na wala gasangyaw sa pulong sa Ginoo si Kristo ang nagsangyaw sa pulong sa Ginoo pero kabantay siya sa gibagaton nga ila pong napatian sa dihang sila nagtrabaho sa pagtabang pag-atiman sa mga tao nga nagduol kang Isus busa-amahan paligid Ginoo nangayo ko sa imong kaalam nangayo ko mahan paligid Ginoo sa imong kusog ikaw ra gyud mohatag og insight sakto man na unsa una mo nga kining tanan nga miyembro sa simbahan kapahulay puli-puli man 1 week moadto sila sa usa ka lugar nga mingaw pwede kuyugon ang ilang kapikas sa pamilya kay ingon si Jesus
Pangadto mo sa mamingaw nga lugar. Mo ang iyang giingon, Father, kadto sa man. Pwede ko yugon ang tibuok pamilya. Pero mo detach lang yun, mo palayo mi sa electronics, libro o Biblia. Within 40s, 50s, makag-istorya ka na kamo. Paghawas na mo pagbalik sa kalibutan, bago namin nga binuhat. Bisag ang tao nga mga kauban, makabantay nga friendly na sila mabantayan ka na mo, tungod kay nakag-istorya ka kanamo sa mamingaw nga lugar. Nagpahulay. Makatyo, jutay lang panikat Ginoo. Kay daghan pa yung trabahoon diri sa kalibutan. Usamahan panikat Ginoo. Gamitan ni nga simbahan. Gamita ko amahan panikat Ginoo nga matuman nga balanaw. Salamat kayo sa among pagpauli. Balon ang imong kalinaw. Balon ang imong proteksyon. Balon ang imong pagtago sa tanan namong pinulano. Salamat panikat kining tanan. Mahal, akong pasalamat lamang pinagi sa buktong anak ngay sa Kristo among Ginoo. Amen. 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 Maniot ko.